ang Roma 15:7 muna itudlo ni Kristo. Busa pag dinawatay kamo sa isig ka magtotoo. Maingon man si Kristo mindawat kaninyo sa to pa madinawaton sa tanang relihiyon. Walay kay gidaot, wala kay gisalikway, wala kay reject, ang tanan gidawat nimo na. Pero kung unsa may ilahanan sa pagdawat, unsa may ilahanan sa matuod nga iglesia, example, diri sa piniling nasod bisan dili kauban sa relihiyon, welcome namo nga pawalihon taga Sabado bisag unsang orasa. Siya mo oy muwali, kami maminaw mi. Mo nay una nga ilhanan sa mong pagdawat nga welcome siyang muwali o makawali sa among relihiyon bisag unsa iyang doktrina iyang gitudlo. Nya ang pangutana karon igsoon, sa inyo ba pong relihiyon, kaming mga pinili, pwede ba ming makawali sa iyong simbahan panahon sa simba? Pwede ba ming makawali diha? Kay mo man na ilhanan sa imong pagdawat, busa pag dinawatay kamo sa isig ka magtotoo, basig ingnon pud ta sa kadakuan nga naka-authority, naka-license. Ari tagay may authority kay si Kristo naghatag mag-authority nga pag dinawatay. So, kung di mo mudawat sa buha, di inyo pawaliyon sa iyong kadakuan simbahan, nagpasabot nga wala sa inyo ang karakter ni Kristo sa mga apostoles. Okay, sa sintasig. Muna ilhanan nigsoon nga dili kamo ang tinuod nga iglesyang gitukod ni Kristo. Di na ko mugukod anang mga record sa kasaysayan, authority na. Di na ko ana. Dirita sa karakter gyud. Kay mao nay original nga tudlo ni Kristo sa mga apostoles nga doktrina ang karakter ni Kristo nga makita sa simbahan. Di ba? Dili na tayo maggamit pila ka libro. Daghan kayo. Taas ken diskusyon diri sa karakter ta. Mag-abot igsoon. Muna kamo nga naminaw, magtimbang-timbang mo sa mga pangatarungan diri nga naa diri karon para inyong mailhan ang matuod nga gisang gitukod ni Kristo ug unsa ilhanan. Og daghan salamat. Ibalik nato sa ang moderator Brad Arocha. Okay, daghang salamat no sa pahayag sa atong igsoon sa atong topic karon nga gihisgutan sa na affirmative side no. Atong igsoon Brad Edi Baludo. Okay, mga igsoon ana sa atong pagpadayon mga igsoon ani denta sa atong sunod nga speaker atong igsoon gikan sa Catholic Faith atong igsoon Brother Silbert Dundoyano. Okay, igsoon alang sa 10 minutos. Okay, salamat igsoon. Pwede sa ako mo mga tahuran sa ano? Okay, pwede ka. Okay, pwede cut sa ang kuan. Pwede. Iso ko mo diretso sa atong kuan kay mangayo kog pasaylo sa mga suki nato nga mga listener sa sangka sa katarungan diin dugay-dugay gyud ko nga nawala diri sa sangka sa kamatuoran no. Mao na siguro ang uban siguro nalaay na nako kay basig mingon sila nga sa naman to Veritas. Wa naman to, snub naman kayo, di naman maghiusa na mo diri pakigdialogo sa sangka. Okay. Now di na lang ko muhiskot og ngano basta kay akong bawion no nga hinaot nga itugot pod sa Ginoo nga mapadayon na gyud ni no. Para nga mapadayon pod ang atong panaghinigalaay sa kukulo kabildo may labot na sa atong pagtuo no. So opisyal nga mo announce ko sa alang sa mga kuan pod katong mga tigpaminaw nako. Opisyal nga akong i-announce diri nga mobalik nako sa sangka o I hope nga iampo ko ninyo nga di na jud ko makapalta ani. Basta na ko'y panahon bisan sa lain pong istasyon no sa mga dialogo. Kay mao man ni ato pong gipanumpaan sa atong kinabuhi. Aron pod nga dili pod bingawon, kumingawon man muna ko. Kini ako mga kauban diri sa sangka. So, diretso na yung tanong. Okay, pwede kuha na. Start ng time. Okay. Now, sa dili pa ko atong katugaling gihisgutan yun nga unsay mga timaan sa matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo. Mo istorya lang sa pugko gamay atong gihisgutan ni Brother Eddie nga kanang pagdinawatay. Okay. Ang pagdinawatay sa akong reflection, ano bang duwato na to atong igsuon nga isip binuhat sa Dios nga dili nato siya i-discriminate nga kung doon na tay kaayo ato yung ipakita dili pod pakaron ingno no muna pag dinawatay pero when it comes to kana bang authority medyo dili siguro nato sabton nga pananglit no mahatag kog kuan kanang
ideya example kining sa driver's license. Oh. Now bisag unsaon nato og argue ang dawaton nga opisyal nga maka-drive kadto ra yung lisensya. Oh. Katong way lisensya, sorry, dili gyud na siya, dakpon gyud na, di ba? O sige na. So, diri pod sa Biblia, kung maghisgot ta og authority, dili man gud tanan gitagaag authority ni Jesus Christ. No, sa amo po ning stand as a Catholic. Ang gitagaan yung authority ni Jesus Christ, una, mga apostol. Katong iyang giingnan nga, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Oh, dayon, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Ang mga apostol mo iging na ni. Then usa sa ilang authority gipasabot sa Ginoo nga ang Dios mamasaylo og sala pinagi nila. Iba niingon siya nga ang inyong pasayloon diri sa yuta pasayloon usab sa langit. Ang dili ninyo pasayloon dili usab pasayloon. Sa Katoliko gitawag namon nig Sacrament of Confession. Nga ang mga ministro sa Dios gitagaag authority sa Dios nga mo silbing representative niya kung duna say pasayloon diri sa yuta. Ang Dios nagpasaylo pinaagi sa mga ministro sa Dios nga mao ng mga pari. Unya lahi po ni atong kita tanan yo general magpinasaylo ay og sala kay wa man tay option. Mupasaylo man gyud ta, di ba? Palitan ako nakasala ko personally ni Brother Edgar or ni Douglas ba. Si Douglas kung tinuod jud ako pong walay reason si Douglas ug si Baludo nga di ko pasayloon. Kung tinuod jud po kung naay pasaylo, di ba? Oh. Okay. Pero ang kining sacrament of confession nga naa diri sa Biblia naay authority ang mga ministro nga dili mo pasaylo. Murag Dios ba? Kayo, ang inyong pasayloon, ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon. So amo na sa Katoliko nga baruganan lahi ni atong tagsa-tagsa gyud general magpinasaylo ay tagsala kay wa man tay option. Magpinasaylo ay man kita, di ba? Oh, pero sa kanang Juan 20:19-23 pagpasaylo gyud na nga ang gitagag authority nga mo administrar ang mga ministro. Una, mga apostol. So usa na. Dayon ang pinaka number 1 jud sa ilhanan sa matud nga iglesia para nako dili nang tungod kay ang pagtulunan gikopya sa Biblia. Unya bisan pagtanan maayo mga pagtulunan gikopya sa Biblia. Unya kay naa man nato tinuod na dayon ang atong pundok tukod na dayon ni Kristo. Dili ko mauyon na no sa akong side. Ganoman. Pananglit ako magtukod kog laing grupo. Then awato nako tanang teaching sa Biblia. Nya kana pong kay daghan man pong nituo sa piniling nasod awato na ko ng buhat 4:12 ba na 14:12. Anya i-apply na ko na tanan. Tanan mga teaching sa piniling nasod nga nagtukong oy naman sa Biblia. Akong pangupyaon. Pero nagtukod kog akong grupo. Ingnon ba dayon nato nga genuine din nga pundok nga tukod ni Kristo nga akong iglesia kay ang mga pagtulunan na sa Biblia? Dili nga naman. Kay sama bitaw anong fake money? Kopyaon man ang numero para murag tinuod tanawon. Pero fake tungod kay wa may authority ang gahimo ana. Di ba? Oh, so bisan patingalig makopya niya tanan tong tuwa dito sa tinuod nga kwarta pero nga wa siya authority sa paghimong kwarta, fake gimani gyud ang iyang mahimo. Bisan pag mura na siya tinuod kay maay kay siya mokopya. Sa rason nga nung fake tungod kay wa man siya authority nga mohimo og kwarta. Now sa atong Pilipinas, only the central bank has the authority to make money. Di ba? So yun na. So kanang magginawa tayo ay problema na kay ako sakit para nako nga di ko mo dawat sa igsoon nako nga tungod kay dili Katoliko. In fact, siguro inyong nakita, Brad Douglas, Brad Baludo, nga wa mausab ang akong panlantaw ninyo as a person. Gidawat mo na ako. Pero when it comes to authority, medyo stricto ko. Kung kinsa gitugaan og authority sa Ginoo, dito gyud ko mulaban. Una, mga apostol. Unya, kita mo ako sa history nga, kanagang
walay bugto nga paghatag og authority pinagi sa laying of hands to ordination, bishop, apostles to the bishops man, and then nakita na ko mga Catholic bishops man gyud tanan. Like for example, Obispo Ignacio, disciple of St. John. Obispo Polycarp, disciple of St. John gapon. Si Obispo Ireneo, disipulo siya ni Polycarp. O niya, ang gatudlo ni Polycarp si John, Apostle John. Mao nang ang authority para nako na agad sa mga Catholic bishops. O niya, ug magiskot po tag mga pare, mga obispo. Ayo pong tanawa yun ninyong di, wagi man sa nga makita na to. Kaya bisan ang mga apostol gani, doon ay naghudas. Di ba? Pero dili ta kaingon nga dili tinuod tong gitukod ni Kristo tungod kay dunay hudas. Unya ang hudas pulsulod sa iglesia dili maoy nakapapiki sa mga iglesia. Di ba? Nahimo bang piki ang iglesia ang gitukod ni Kristo tungod sa mga hudas? No. Una tungod kay ang gibuhat ni Judas dili man tutukod ni Kristo, dili man tutudlo ni Kristo. Di ba? Mao usab kung dunay mga pare nga nakasala o doon nag-iring-iring, doon ay babae, nahimo na nila dili tungod sa pagtulon ang Katoliko, kaya ang pagtulon ang Katoliko magtuluan na. Di ba? Nahimo na nila tungod sa ilang pag-violate, pagsupak sa pagtulunan sa Katoliko. Kaya kung siguro, kung naamoy katekisem nga libro, di gin mo kabasag na nudlo og pamabahe ang mga pare, di ba? Di mo kabasag nagtudlo ang katekismo og pangawat. Dili wa magtudlo ang katekismo nga ang ginikanan dili tahoron. Gitahod na. Kung doon na may mga Katoliko wa magtahod na, daw sala, diferensya nila pero dili pasangin lang ang pagtulunan. Kaya ang pagtulunan makapabalaan yun kung tumanon lang. Mao na nga kanang inyo nakita nga daghang mga Katoliko nga na priso, ayaw gyud ninyo pasanginli ang pagtulunan ng Katoliko. Kay wala gina sila tudloi sa katekisem nga buhato na nila aron mapriso. Nabuhat na nila tungod sa kaugalingon nilang desisyon. Now, karon moto ako lang i-emphasize og kayo ha. Dili ko mo subscribe nga tungod kay ang mga pagtulon-an na as Biblia then ila pong gisunod mo hukom din tang tinuod ng iglesia. Kay bisan kinsa makahimo ana. Pero dili si Kristo mo'y gatukod. Kinigong nas Biblia, klaro man yun nga si Kristo mo'y founder. Siya mo'y gasugod niya tungo ng siglo sa Jerusalem. Then, naabot mo sa Espanya, sa Roma, then, mituyok sa tibuo kalibutan. Niya, og tanaw na to ang history sa Roman Catholic Church mo na. Jerusalem, Rome, Spain, tuyok. Whereas, ang ubang mga pundok, makaingon kong dili na maokay, gasugod man sa Amerika. Ang uban sa Pilipinas, Iglesia ni Kristo, o sa panadaghang kay na sugod po diri sa Pilipinas. Pero mura lag tinuod tan-aw ning mga kinupya kay naa lagi sa Biblia ang mga pagtulunan. As Biblia ang pagtulunan. Pero mao lagi dito gyud ko sa original. Unya kini pong original dili nato ni isipon nga kumo dunay hugaw. Mayon di kag dili na tinuod kay naay hugaw. No. Kana bitang bulawan ihulog ni muslapok. Nya ipagkuha nimo ana naputos na slapok, ingnon ba nimong dili na genuine kay lahi na ang kulor, pero di naman ni tinuod kay lahi na itom na magay lapok na magay tanaon. No. Kung tinuod yun na siyang bulawan, bisan paglahi na nimo na tanahon kay na itom na kay tinuod mo yun na tinuod yun na. Pero kanang fake, bisan pag unsaon nimo nagpasinaw. Di gyud na mahimong tinuod. Inana po sa mga iglesia po. Bisan pag unsaon nimong kopya ng mga pagtulunan niya mga buutan sa buka inyong giawat ang pagtulunan sa Biblia, pero dili man gyud si Kristo mo sugod ang inyong pundok. Pasaylo ako sa pag-ingon. Fake yun na siya nga pundok. Pero ang inyong pagkamatinud-anon dili ko mo judge. Kay naa may honest mistake sa moral philosophy. Mahimong sa imong pagtuo sakto ka. Pero sa cross examination, tingali ma-prove po na ito nga naapoy sa'yo sa true cross examination. Pero ang Diyos may akong pahukmo ninyo kung gituyo ba na ninyo inyong sayop o kuan ba, honest ba. Basta ako, para na ako, ang maimpirno yun, katong nakahibalog is tinuhor niya musupak. Pero kini si Brad Baludo, akong amigo diring piniling nasod, si Brad Douglas, nagtuo ko, no? For the benefit of the doubt, di po ko makabasa silang kasing-kasing, nagtuo ko nga, para lang nako, honest mistake lang ang nahimo nila. Kay para nila, maayo man gyud, sakto man gyud ang ila. No? Naay silang hunahuna. So di ko mo judge nila morally nga
impyerno sila. Diyos may akong buhok mo nila. Kaya ang Diyos naman mo yung nakakabasag yun silang hunahon kasing-kasing kung gituyo mo na nila kung doon na sila isayop. So, napabakoy tayo? Napa. Napabakoy tayo. Okay. Sige ka. Sa din karon, isa sa ilhanan sa matod nga iglesia, ang una yung gibinlan ni Kristo nga mo dumala ani importante. Kay kung ang mayor mo ato sa laing dapit na agad siya representative kana iyang vice. Ugin sa iyang vice. Ang gobernador maupod. Si Jesus Christ mo kaingon tadi kay balo mamilag representative kung muhukom na siya mobalik sa asa sa gikan. Si Jesus Christ taliabot na siyang musa ka sa langit. Klaro nga dunay tao nga gibinlan niya sa iglesia. Kinsa si Pedro. Juan 21:15-17. Sa tanang mga apostol siya mo giingnan, Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Nya, anong si Pedro na may giingnan nga naaman ang iyang mga kauban dito? That proves nga sa mga apostol na ay leader. Kay kung walay leader nilang nilang mga apostol, walay primacy na di dunganon unta niya kamo mga apostol ati man na ako mga karnero. Pero dapak si Pedro rayang giingnan kana nagpasabot nga gihimo siyang representative ni Jesus Christ. Nga naman, kay ang gitahas niya ni Simon Pedro ang iyamang tahas nga mao kanang pagka-universal pastor. Kay pag ingon ni Jesus Christ ni Pedro, Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Ang mga karnero ni Kristo, universal, di ba? Di ba? So, representative kung sabto nato si Pedro ni Jesus Christ. Kay kanang among mga obispo pananglit si Bishop Ermari. Ang iyang dumalahon dayo si suplipolog lang. Ang among pari sa matag parokya, limited ang ilang pagkapastor kay naaraman sa ilang ramang dapit o sa ilang parokya. Pero kining kang Pedro, ang kang Kristo ni nga pagkapastor. Kay iyon gus Kristo nga, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. So ito pa, universal pastor ka ng posisyon ni Pedro. Di ba? So si Peter, unya katoliko ra may gatudlo ana. Sa tanang mga nagtudlo lon aning Biblia, only the Catholic Church nga nakatunong yun nga si Pedro may unang gipili ni Kristo nga mo represent ni Jesus Christ as a universal pastor. No other apostle ang giingnan niya ana, only Peter. Di ba? Nya siya po'y gitugyanan sa keys of the kingdom nga ang background na sa Jewish tradition kung tugyanan kag Yahweh kanang imong posisyon pangulo, amahan sa kinat sila. Papa, mo magaling doon na po'y magkupya-kupya po na naipundok nga kupyahon ng titulo sa Santo Papa. Di ba? Pero katoliko mo yung nag-auna anak. Kaya kanang grupo nga nag-awat-awat, maklaro mga awahin na sila ang nigamit ang termino. Di ba? Kung tanaw na to sa history, isa may unang nigamit ang titulo sa leader nga tawag og Santo Papa. So, maghinuktok mo na kung kasi original. So, ang original, katong nakuna. Dili nang ego lang ng upya. Di ba? So, mauna, no, dili ko maingon nga mga katoliko, mga buhutan kay dagan. So, in fact, makaingon kay ko, mas daghan pang buutan moralis sa piniling nasod kay katoliko. Pagkadaghan kay buluyagong katoliko. Pero kung maghisgutag, tinuod yun nga pundok ang gitukod ni Kristo, bisan pagdaghang badlugon dres katoliko mo, barug ko nga katoliko mo tiro. Nya di po ko matingalaan ng mga hugaw sa sulod simbahan. Kikiklaro na ni Kristo sa Mateo 13, 24-30, nga na isagbot na apoy trigo. Tungod kina may yawa agong maninintal. Mao nang napoy pare nga nakasala, pero dili tanan. O napoy nakasala din nagbasol din nabutan. So inaanaragod total ang Dios ra man gyud maghukom na to tanan. Napabay tayo? 2 minutos. 2 minutos. Okay, natanawa, gihangak rin ko. Mo ni premyo sa kini mo undang-undang ganita. Okay, now, ani na lang. Kulang na lang isa exercise. Oo. Kini na lang Roman, nganong usapod sa nahimong timaan sa matud nga Iglesia Roman tungod kay sa history god na iniawat pud ang Catholic nga description. Even mga Protestante mo claim silang Catholic pud sila. Even some Adventist ila po nang maingon po sila nga Catholic po sila kuno sila kay universal lagi po kila ilang grupo. So ila man ang giawat di nakahukom ang mga obispo nga butangan na tuglaing kanang mark. Paras ba ang mga authority sa Central Bank kung makopya na gali na butangan nila glain pong description para di gyud maawat. Ina na pud ang mga obispo nag-awat-awat man sila gigamit po nilang apostolic, Catholic agibutang nga glaing description. Roman ya tong Council of Trent. Ang buti pasabot nga ang tinuod nga iglesia ang sentro gikan sa Jerusalem
Roma na. Kay gipahiwatig po ni Jesus Christ sa buhat 23:11 katong giingnan niya si Pablo. Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Maghinuklog mo anang bersikulo ha. Nganong ang Roma mooy giparallel sa Jerusalem. Siyempre, kung ang Katoliko nga exegesis moingon nga Jerusalem ang dapat unta sentro. Pero gi-espesyal po ang Roma kay para matuman tong Mateo 21:43 nga balhinan sa sentro. Lugar nga magapamunga o daghang mo-convert pinagian ang lugar. Okay, Roma. 60 segundos. Okay. So, diha lang sa ruktaman kay hangak na ko. Kila hinahinay lang. Okay. Silo. Salamat. Okay, daghang salamat no sa atong igsuon gikan sa Catholic Faith atong igsuon Brad Silbert Dunduyano sa iyang pahayag mahitungod sa atong topic karon mga igsuon. Kay mga igsuon ato dayong timbayag gihapon no sa gihapon ang mga naki-join live nato karon through Facebook. Diha ni Sister Alma Agapay Lakaya, Brad Ilmo Halandoni Olario, Zilona Arrocha, Ronilyn Lumaray, Vanessa Arrocha. Ug karon mga igsuon kailangan nga pagampo sa atong igsuon gikan sa Catholic Faith atong igsuon Brad Silbert Dunduyano. Mga igsuon sa atong topic karon nga pagkahisgutan nakadepende na lang ni sa atong igsuon karon nga karon na po nato nakita og balik ato siyang gi-welcome ang atong igsuon gikan sa usa ka Catholic Faith sa iyang pagbalik na usab sa atong programa mga igsoon makaparticipate na po siya sa kuan mga igsoon na anda nato mga gimbuluhaton mahitong sa pagpasidong nato sa Ginoo at the same time pagtuon nato diha sa iyang balaan nga pulong. Mga igsoon sa gustong participate sa atong programa dialogo sa kamatuoran, sa gustong motawag or mo text sa ato ang programa, ang atong number nga pwede matawagan 0938-0334-295. Mas buwan ako 0938-0334-295. Pero sa dili pa ato nang gi-acknowledge ang mga kaigsuonan nato even though nga wala sila dire kuan man gid pod usab permanente man pod sila kung wala lay trabaho no nga maka-attend gyud sa ato ang programang dialogo sa kamatuoran. Sa mga kaigsuonan nato nga naa diha sa Congregation ng Biyawe ang atong igsoon brother Elder Edgardo Sumilay, atong igsoon diha sa Rock Christ Jesus tuting Clemente Luntayaw, usab tibuok mga kaubanan usab niya sa maong kuan mga igsoon pagtulunan ug usab sa atong mga kaigsuonan diha sa Catholic Faith gyapon mga apologist atong igsoon Brad Ilmo Olario Alandone, Brad Ray Adaro, ug sa igsoon nato diha sa Iglesia sa Dios sa ato ang igsoon Brother Jonas Putoy, ug usab sa ato ang igsoon sa Pilingala Luwas ug Gipahiuli Douglas Mugawa Arotsa, Brother Eddie Balodo, ug usab sa ato ang igsoon nga una karon natong speaker atong igsoon Brad Silbert Dunduyano mga igsoon. Okay mga igsoon, usbon ako sa gustong participate sa atong programa sa dialogo sa kamatuoran 0938-0334-295. O karon mga igsoon alang sa pag-asugo nato sa ato ang programa ato din ipadayon sa ato ang igsoon Brad Silbert Dunduyano sa Catholic Faith. Okay, nagkasalamat igsuon. Mayong hapon sa tong chief technician no. Ako po ning kauban. Kauban kami sa Facebook. O sa mga kauban akong piniling nasod. Salamat kayo nga ang inyong pagtratar nako bisan Katoliko ko mura ra gyapon tag kauban, no? Kauban sa pagtuo. Although kauban ra kita kay mga anak man ta sa Dios tanan, medyo wa lang ta mausa sa pagkaron sa pagtuo tungod sa mga punto pod nga nagkalahi ta diha sa pangunahuna mahitungod sa pulong sa Dios. Nang ako usa ko Katoliko so mo padayag ko sa ako na bawaan isip Katoliko. Naghisgot lang ko diri og may labot na sa unsa ang dapat panglantaw nato sa matuod nga iglesia. Ang panglantaw nato sa matuod nga iglesia dili ni ingon nga naghuna-huna ta nga tungod kay limpyo siya, walay mga badlungon sa iyang mga kauban, moingon na dayon tag tinuod na, no? Nganong moingon ko ana kay kana bitawng dili tinuod nga kwarta, ipakita na siya nga murag yung tinuod. Di ba?
Kay ang tuyo anang mga maghimo o kwarta nga dili tinuod o kanang gitawag natong fake money, dili gyud na nila ipahuna-huna nga adin na tinuod. Siyempre, kay gusto nila nga tuhuan nga kwarta, ipakita gyud nila nga murag yung tinuod yun ang ilang kwarta. Sumo na ilang awaton kung mahimo para nga ang tao makatuo nga uy tinuod ni nga kwarta. Oh. So ingon ana pod kining maghisgot ta og matuod nga relihiyon. Ako di din kumutuo nga tungod kay kanang grupuha ang ilang pagtulon-an na as Biblia. Nya naawat yun nila bisag ang gawi nila ila pong giawat-awat ang naas Biblia, mutuo na dayon ko. Di din kumutuo nga naman sa rason lagi nga bisan kinsang makahimuana. Niya naingon po si San Pablo nga bisan gani ang yawa kuno magpakaanghel sa kahayag. Na unsaon man niya pagpakaanghel sa kahayag kung dili siya mopakita ingon nga mura po siya buutan. Di ba? So mopakita gid siya nga buutan para nga makaingon ang mga tao nga uy, anghel man niya sa kahayag. O matuod man ni siya nga magsasangyaw o unsa diha magpadayag sa pulong kay naagos Biblia ang iyang gitudlo. Nya unsaon man ako pagtino ani nga kini tinuod o kini dili. Nga bisan ang dili tinuod magpakita man pud nga murag tinuod. Sama sa bulawan nga dili tinuod para mauwat ang uban di ipasinawon dyan na gayo para makaingon ang tao nga oy kini tinuod ni siya nga bulawan. Oh. Pero kung fake na siya nga bulawan, bisan pag usaon ni mog pasinaw, fake yun na siya. Pero kining tinuod nga bulawan, bisan pag ihulog nimo na siya sa lapok, nga ang iyang kulor na itom na, mura nagdili bulawan tanahon, kay na itom na lagi, nya kay tinuod man gyud siya, tinuod gyud siya. Ingon ana pod ang matuod nga iglesia. Ang matuod nga iglesia para nako usar ra gyud ka pagpadayag ngano mo ingon ko nga kana tinuod. Kung kanang grupuha si Kristo gyud mo ay gatukod ana. Siya gyud mo ay gasugod ana. Moingon gyud ko nga kanang iglesia mao gyud ang tinuod nga gitukod ni Kristo. Bisan pag hugaw-hugawan na siya wa. Pinagi sa mga sala sa iyang mga sakop. Tungod kay tukod man na ni Kristo, tukod yun na ni Kristo. Sama lagi atong bulawan nga tinuod, gihulog ni mo sa lapok, pagkuha ni mo, uy, naunsa ng itom naman eh. Oh. Pero dili ang lapok mao'y nakapapiki sa maong bulawan, kundili ang pagkatinuod yun niyang bulawan. Ano mo ingon ko nga kining Roman Catholic Church, mao ni ang tinuod nga gitukod ni Kristo, bisag nagdugang iyang description, o sa una, gitawag lag Christian kung ano nga sa Bible, dayon pag-abot po sa mga entrada 2nd century, 107 to 110 AD, na ito'y disciple of John nga iyang gitawag og universal o Catholic ang iglesia, o mo na nga nitawag po siya Catholic. Then gitawag po siya apostolic ni adtong Council of Nicaea 325, kay ang unang mga sakop mga apostoles. Dayon gitawag po siya Roman ni adtong 1546 sa Council of Trent, pagpadayag sa publiko nga tungod kay ang iyang sentro tuan na sa Roma. Nya ang biblical exegesis ani nganong na Roman tungod kay kuan man si Kristo doon na siya gipamulong ba nga iyang mapasabot nga ang sentro mabalhin yun gikan sa Jerusalem. Sa Matthew 21:43, di ba nagingon siya ang gingharian magakuhaon nga na kaninyo og igatugyan sa usa ka lugar. Ang ubang translation nasod, ang ubang translation pod katawhan. Interchangeable lang katawhan og nasod, kay kumayong kag nasod o lugar na amang gyud katawhan. Kumayong mo kag katawhan na apoy lugar. Mao nang ay mo katingalan na ay mga translation sa Matthew 21:43 nga katawhan na apoy nasod. Kay interchangeable ng lugar o katawhan. Kay og naalagi lugar na may katawhan, og naapoy katawhan, naapoy lugar og asa na. Naniingon si Kristo diha itugyan sa laing lugar o katawhan. Ngano nakaingon siya ana? Kay dito sa Jerusalem diin nasugdan niya ang iyang grupo, iyang simbahan o iglesia. Daghang kayong wa mo dawat niya nga gani mga Hudiyo sama niya.
Daghang munang nakaingon gay siya, nalimot ko sa tong bersikulo, dito ako sa mga ako pero ang mga ako amo dawat nako. So kung sa tawo tinawhanon pa nga paghuna-huna wa mahimuot si Kristo dito sa iyang lugar kay daghang mga supakiro. Mao nang nakapamulong siya na itugyan ni sa usa ka lugar o katawhan nga makapabunga og ayo, meaning daghang mutuo niya, daghang mutuo sa Christianity. Ang pangutana unsa man ang dapita? Nasa buhat 2:39 nga layo na, gipasabot nga layo na siya sa Jerusalem, buhat 2:39. Unya, ang mga tao anang lugar gihulagway nga dili mga Hudiyo sa to pa hintil nasa Mateo 22:21. Dayon sa not Mateo, I'm sorry, buhat 22:21. Then after sa sunod nga chapter 23 sa Book of Acts, naghulagway si Kristo diha nga Roma dayon ang lugara. Kay iyang giingnan si Pablo nga Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. So makonekti mo ba nga kanang lugar ko no, lugar sa mga hintil. Unya mo takdo gyud na sa Roma kay lugar sa mga hintil man gyud ang Roma. Di ba although na po yung mga Hudiyo dito pero lugar gyud na sa mga hintil ng Roma. Di ba? So makaingon ta nga probably Rome ang gusto ni Jesus Christ. Tungod pod kay ang tuyo gud sa Christianity nga ang pagan world ma-transform into Christianity. Unya bantugang pagano man gunang Roma niadto nang gidumala gud mga bangis kay mga emperador. So mo nang usa po sa reason nganong gusto ni Kristo Roma gid mabalhin ang sentro kay kuan man na i-Christianize gikan sa pagkapagano. Mo na nga buhat 23:11 pag-ingon ni Kristo ngadto ni Pablo maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. So pasabot niya nga Roma ang balhinan sa sentro. Kaya nag-ingon naman siya sa Mateo 21:43 nga ibalhin. Di ba? Ang pangutana na hitabo ba gyud sa Roma? Natural mahitabo gyud na kay tagna niya tuog tag Biblia. Nasa Roma 1:6-8 Roma 6:8 giingon ni ni Pablo diha nga ang pagtuo gipasabot ako nang iparaphrase nga Kristiyano nga naabot sa Roma na sangyaw sa tibuok kalibutan pero actually prophetic ni siya kay niadtong panahon na wa pa man kalukop sa tibuok kalibutan gyud ang Christianity. Pero nganong iyang giingon ana pagpamulong kay kanigong mga sulat og mga mensahero sa Dios gasagol ni na ay prophetic na ay present o napoy usa ka word gigamit pero ang gipasabot ugma damlag pa. Hinana. So ang Kristyanismo gyud nga pagtuo ni kailap ni tibuok kalibutan man gyud na wabitaw na ila siya nga universal o Catholic. So mao na nga sa Roma nahitabo nga sa dihang naabot ang Christianity sa Roma ang pagtuo ditong Kristyanismo nakagamot. No? Nasa Roma 1:6-8. Siguro pwede basahon ako ni? Pwede. Roma 1:6-8. Dili gyud ni laing lugar nga gisgutan kay ang uban dito kuno ga nagsugod ang iyang paglambo diri kuno sa Pilipinas. Para sa Iglesia ni Cristo mayon sila nga nilambo pag-ayo ang Iglesia sugod sa Pilipinas. Agi anang word nga halayong silangan. Pero medyo debatable ng halayong silangan o silangan kay sa exegesis dili parehas ilang paghubad niya na, no? Roma 1:6-8 medyo hinay lang kumuukab og Biblia, no? Kay kuan pero basahon jud ni nato no nagkuan ka dia. Sige. Layo pa kay ang oras. Roma 1. Teka sandali lang. Roma 1:6-8. Di manggod po ni akong Biblia. Adara, kinuslan lang ako ni Brother Baludo. Okay. Ang ako din nalimtan ako to sa sakyanan. Okay. Roma 1:6-8. Mo ni giingon ni San Pablo. Medyo kuan ang mata. Lakip kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Ora Roma. Dili Pilipinas, dili unsang lugar diha, Roma gyud. Busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Siguro nahinumdum mo atong
Juan 10:16 nga duna pay mga karnero nga wala mahisakop aning turela. Okay, wa pa magud una na nakabig mga Hudyo pero dili gali tanan kay na mga supakiro. Gusto po ni Kristo nga maapil po ang mga kanagaling Gentiles kay ang kang Kristo lagi universal man. Dili pareha sa Jewish religion nga mga Hudyo ray makaapil. Kang Kristo lukop. Ito pa, universal. Mo nang gusto niya, mga hintil po. May muna ningon siya nga, aduna pa'y wa mahisakop aning turila. Sakupon po unta sila. Mupot masabot aning uban, mga apil naman ni mga hintil, Diba? Buhat 2:39, patuon sila sa layo nga dapit. Buhat 22:21, layo kuno, mga nanimuyo, mga hintil. Yan, ningon si Kristo sa Matthew 23, buhat 23:11, Pablo, pagpamaturo sa Roma, gikan sa Jerusalem. So, mga hintil man na. So, kadtong mga hintil sa Roma, nga na Christianize, mo to ang ubang mga karnero ang ipasabot ni Kristo itapo, mga hintil. Kanya tanaw ni mo sa history, naman niya ang historis katoliko. Diba? Roma, Espanya. Ang root, mo manggali mo ingon, katoliko din tinuod kay sa Roma kuno nagsukad. Na mas sigurado na hinoong nga katoliko mo makaangkon din na kay ang root sa katolisismo Rome, pero kung tanawon po nimo asa man gikan ang nasa Rome, Jerusalem. Di ba? Klaro kay itong gingon ni Jesus Christ sa buhat 23:11, Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Ang pagtuong Kristiyano nga naabot sa Roma, mo maning nituyok sa tibuok kalibutan, gani kining Biblia, agi man is mga katsila nga gikan sa Espanya. Kay ang ubang mga pundok, pangutan-on nato sila, asa gikan na inyong Biblia? Katoliko. Di ba? Bisa mga Protestante pangutan-on. Si Martin Luther, pangutanan ninyo, basahan ninyong history niya. Protestante na, Agustinian, nirebuilde lang. Pero ingon siya, gikan sa mga papista ng Biblia. So mauna nga makaingon jud ko Roman Catholic is the true church. Pero lisod ni sa ilhon kung ang imong hunahuna sa iglesia puros buutan ang sakop. No way, nga naman si Kristo nagpasidaan ang daan nga sudlon og yawa kining ginghariana. Asa mabasa Mateo 21 Mateo 13:24 hangtod 30. Gipasabot sa maong kuan man gipasumbingay man na diha nga gipasabot siya ang yawa ni sulod mo nang nakapanglimbong mo nang niingon bitaw tong mga tao dito nyor asa man gikan ning sagbot nga maayo man tatong trigo imong gipugas ato pa mga buutan gyud dapat ang mga sakop pero nganong namay mga badlungon giingnan niya ambot pasabot sa Ginoo dito samtang nangatulog mo sabot pasabot kumpiyansa mo ang yawa nakahigayon pug pagtanom og liso sa kadautan. Unang, napoy dautan, daghan mang nalingla ang yawa. Dahil niingon dito mga tao dito, nyor amo ning pangibton, kay wa man nilabot, maayag itong binhi mong ipugas. Katarong good. Pero anong naway badlungon sa mani, amo ning pangkuhaon ni, pangibton ni, sa to pa, sa laing pagkaistorya, ipang tiwalag na mo ni, or ipang pamatyon ba nila mo, basta kay mawala lang yun sila. Although ang iglesia na ay authority sa pagtiwalag, pero unsay tubag ni Kristo naa day panahon nga may siya ayaw lang. Di ba? Ingon man siya nga ayaw lang. Mo po na gibasihan sa mga obispo kung naay mga panahon di po sila magtiwalag. Kay dili bot pasabot nga wa na tiwalag sa Katoliko. Naguna-una lang ang Katoliko para sa Ginoo nga pwede man na i-postpone nga unya na sa adlaw sa paghukom. Nga ang Ginoo gi mag-unay sa pagtiwalag, grabe pa kay silot na ditso. Di ba? Nasa Mateo 13:36 ang tud 43 kung wa ko masayop sa bersikulo gihulagway na diha unya na adlaw sa paghukom. Advertise ta. Sige. Advertise sa tanong mo kat sa ta. Okay, daghang salamat sa di pa kita padayon sa iyang topic nga gisgutan. Ani una ta sa pikas lawak alang sa pahinumdum. Ang atong oras alas 3:32 sa hapon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, dili lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito.
Sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sa gumsum sa matag hibla. Mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamo. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M. Luwilier na. Lahat sigurado. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hoy, Maring! Nakapagkitrabaho? Kung wala pa, tala na! Dito na ta sa ERRX Recruitment Consulting Domestic Helpers para sa Middle East na sila Saudi, Kuwait, Bahrain, Oman, Jordan, Qatar, Singapore, Romania o Malaysia. Dili na ka magproblema kailangan na ang gasto tanan. Walay placement fee o walay salary deduction. Libre sab ilang passporting kung ikaw wala pa kay passport. Okay na okay. Kinaa sila welfare officer na nag-monitor silang worker na na-deploy ng OFW 24/7. Simple lang ang requirements. Kung ikaw naa sa 24 to 46 years old, na asawa o wala, kabalo sa trabaho sa panimalay, pwede na mo apply. Libre na sab ang ilang OWA and PEDOS training, kay online na kini pati ilahang TESDA training. Unsa pa imong gihulat? Apply na sa ERRX Recruitment Consulting with BOAA license number 149-LB-072718-R. Kini nahimutang sa second floor Romulus Building at bang sa Save More ibabaw sa Cat Salon tapat sa Mandarin Hardware ni Putak, Dipolog City. Mahimo ninyong makontak ilang mga biabihon nga manager na si Jennifer Sanupao sa numero 0918-731-2075 o 0977-604-5365. ERRX Recruitment Consulting. Apply na! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya! I-shield ko. Labanan pati virus! I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado! I-shield ko. Pamilya protektado! I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Dialogo sa kamaturan. Okay, daghang salamat. Balik ta sa ato ang programang Dialogo sa Kamaturan. Pero sa dili pa nato ipadayon sa ato ang speaker, no? Alang sa pagpadayon sa iyang tema nga nahisgutan karon ato unang timbayaon ni mga naki-join live nato through Facebook diha ni Ziluna Arucha watching from Sikayab, Dipolog City. Mayong hapon nimo di sis.
Okay, diri ni Alma Agapay Lakaya watching from Bara, Dipolog City. Okay, mayong hapon sa Dimodiasis. Ninyo diha tanan. Okay, silum na ron siya, dalaygo ng atong Ginoo diha sa iyang bagong ngalan, halandong Pangulo Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy Zamora Agapay. Okay, diri usab ni Jubin Bako watching from Pandi Bulacan. Okay, Manila. Mayong hapon nimo da Brad, uban sa imong mga kaubanan sa tibok ng pamilya diha ug mga kaubanan nimo ron nga naki-join live nato through Facebook. Okay, usab diri ni Samsam Sumugat watching from Oroqueta. Mayong hapon nimo da Brad, uban sa tibok ng pamilya diha sa mga taga Oroqueta, mga kauban karon nimo diha. Dailinda Agapay watching from Caloocan City. Mayong hapon ninyo diha na tanan, ta. Mayong hapon ninyo diha. Okay, Ardilin Umpok, dalaygon ang buhay nga Dios, nagdala sa bagong ngalan, Saint Po Paulino Ungkoy Agapay watching from Sibutad. Sa mga taga Sibutad diha sis, mayong hapon ninyo tanan diha, basta tibok ng pamilya. Ug usab diri sa atong igsoon, Mike Lima. Okay kayo Brad, tinaw kayo ang pagpasabot. Salamat. Okay Brad, tinaw kuno kayo ang pagpasabot. Salamat igsoon. Okay. Gikan ni Mike Lima. Okay. Mga igsoon, alas sa itong pagpadayon sa atong programang Dialogo sa Kamaturan, ato din ipadayon. Papas sa atong igsoon, Ilmo, halando ni Ulario, usa ka apologist. Good PM Brad. O Brad Biritas. Okay, maayong hapon po nimo diha Brad. Maayong hapon kuno nato Brad. Okay, salamat. Okay. May nga po, Brad. Okay, alam sa itong pagpadayon, ato din ning ihatag sa atong igsoon, alam sa pagpadayon sa iyang tema, ng gisgutan karon atong igsoon, Brad Silbert Dunduyano. Okay. So, no atong salamat kay Brad. Okay. Gihisgutan ni San Pablo sa Roma 1:6-8 nga ang pagtuo nga niabot sa Roma, siyempre Christianity gyud mi tuyok o milanog sa tibuok kalibutan nga sa ako nang giingon prophetical ni kay niadtong higayon na wa pa biya katuyok sa tibuok kalibutan, no? Itong pag-abot sa Roma, wa pag-abot sa Pilipinas kay 1521 ba abot Christianity sa Pilipinas god. So mauna na. So gikan sa Jerusalem, Roma gani di sa nako isgutan na ay bersikulo pod nga nakaabot po sila sa Espanya. Ug ang Espanya gani mo'y nakapadalag may insahero dire niadtong ika-16 ka siglo nga 1520, 1521 mga diha dapit. Oh. So mao na unya sa ako gong pagtuon mao man ang history sa Roman Catholic Church. Jerusalem, Roma, Espanya, tuyok sa tibuok kalibutan. Wala na ko na siya makita nga pagsumpay-sumpay sa ubang mga pundok sama sa INC nga Iglesia ni Cristo. Di ko makaingon nga mao gyud na ang tinuod nga iglesia. Bisan ilang gigamit ng ngalan ni Cristo. No, kay di man gud pod basihan nga bisag kung dal-o ng ngalan ni Kristo, mutuo na din ka. Pares good. Nako akong kung nakailag mo nako Silbert Dunduyano ko. Unya karon moadto ko sa ubang lugar di ko kapanglimbong ninyo nga moingon kog si Jesus Christ ko. Kay balo magyud mo nga si Silbert ko. Oh. Pero kung moadto ko sa ubang lugar wa kahibalo nga si Silbert ko, siguro na mauwat na ako kung moingon kog si Jesus ko. Oh, di lang na ako pudbutang Jesus Christ kay wala di sila mo tuo ka lahi magnaw ako. Upaw man ni. Upaw ba ito si Jesus. Oh, so inana no? So pero og mingon na ko si Jesus dalman ko. So daghang mo tuo siguro kung wa ka ilag kinsa ko. Di ba? Oh, sa ubang lugar. Ingon ani mo gud ang hitabo. Kanang INC si Felix Manalo anak nagtukod niadtong 1914 sa Pilipinas. Pero ang gihingalan Kristo. O man ako nga di ko mutuo ana bisag gidala nila ngalan ni Kristo kay balo man ko nga dili si Kristo may gasugod ana. Kana pong iglesia sa Dios. Ang tinuod nga iglesia sa Dios mao ra man puning gisugdan sa mga apostoles. Oh. Unya na may iglesia sa Dios nga nagsugod lang 1980 pras atong gisugdan ni pasayloa lang ko ha katong gisugdan ni Eliseo Soriano. Gitawag niya iglesia sa Dios iyang grupo nga dili man ang Dios, di man si Kristo may gasugod ana. Nagsugod na 1980 si Eliseo Soriano may gasugod ana. So kung dapat unta ang itawag ana pundok o iglesia ni Eliseo Soriano. Kung magtug-an sila tinuod. Pero hibalo man si Eliseo Soriano nga wa poy mutuo ana. So dapat aron na ay mutuo, adi gamito ng Biblia kay gituhuan man sa mga tawo ang Biblia. Mura gud kanang kwarta god kanang maghimo og piki magtug-an bago na isang tinuod ayaw mo ani kay piki ni
Aron makauwat siya, kopyahon yung itong numero dito sa tinuod nga kwarta. Para makauwat mo lang ako, di yung ko mauwat. Kutloon ng born again, nganlan din sa grupo niya, dili si Kristo mo yung gatukod. Pasaylo alam ko, no? Na yung mga pundok, bisag awahira, mga 1940 na, pasaylo alam ko, ito bagalan po ninyo kung namo ikatubagan ni, ulahin na natukod, pero nganlan og pinili, nga kanang pinili nga naa diha, ag panahon man na sugod ni Kristo. Nga kung but sabton history man na sa Roman Catholic Church. Kanang pinili nga gisgutan niya, lamang siguro mo-question mo nga anong na may mga kausaban ron ikumpara sa una. Sa buhat na ingon niya paghiusahan ng kaptangan, tanan tag-iya. Nya karon nga gialaw naman oni nga gi-privately manunon manoni na may mga makatitulo og yuta nga sila ray tag-iya. Oya, sabton din na to lang nasayop na sila. No? Now, kung but na hunaon, mao man na ag Katoliko nga sa Jerusalem gasugod, abot sa Roma, nituyok. History na sa Roman Catholic Church nga niadto, kay labi naggamay pa sila, akaya nila nga hiusahan din, wala manag-iya ang usa lang katao. 2 minutos igsoon. Pero, pag abot sa panahon nga, hinglambo na anay presgodan ng eskwela, o nga, mga eskwela, ang mga panahon sa mga apostolis, wala man sila eskwilahan. Di ba? Sabton din na to ron nga ang mga grupo ron na eskwelahan na sayop na po kay dili pareha sa mga apostol. No, dili, naglambo. Naglambo lang. Nyawa na ko'y panahon nga mo discuss og ayo kay murag 1 minutos na lang. Igayon, siguro sa mga cross-examination ako na i-discuss nga kung nakita ninyo nga ang Katoliko ron lambo na kaayo tungod kay ingon ana ang nature sa iglesia, no? Okay. Mao na ang akong napay panahon. Okay, 60 segundos lang. 60 segundos. So, kamong naaro nagtanaw sa live stream, ipadayag lang inyong question, then og naapod rin ako mga amigo nga mga dili Katoliko. Mudawa ta og pangutana, di lang nato ma-discuss og ayo tanan kay limitado ang oras. Daghang salamat. Okay, daghang salamat no sa pahayag sa atong igsoon, Brad Silbert Dunduyano. Okay mga igsoon, alang sa itong pagpadayon mga igsoon, anita sa mga pangutana. Okay? Pangutana sa atong mga igsoon diha sa pinili nga nasod. Okay. Anita sa mga pangutana para pagtinaw, pagklaro sa pamahayag karon mahitungod sa tema nga gisgutan sa atong igsoon Brother Silbert Dunduyano sa ato ang igsoon diha sa Catholic faith. Okay. Ako lang karon unsa man siya atong ikuan na siya 1 minute sa minuto pangutana o sa minuto para kuan punto por punto na lang ang mga pangutana para di masayang. Okay. Dayon ato din ihatag sa atong igsoon gikan sa pinili nga nasod giluwas ug pahuli atong igsoon Douglas Mugawa arot sa alang sa pangutana. Ato pangutana atay kibali 8 minutos alang sa pangutana. Okay, daghang kay salamat sa atong host Brother Jerry Mugawa Rocha unya daghang po kay salamat sa atong speaker karon Catholic Faith Defender Brother Silbert Adriatico Dunduyano o sa tanang mga Catholic Faith Defenders nga naa karon diri sa ato ang presidente Brother Nicolay Lucinos may hapon Brad Buat o empleyado Brother Antoinette Redocto. Unya sa walalangan may sunod megala una na kong punto sa pangutana. Gisgutan ni mga Brad Silbert ang Mateo 21:43 nga ang gigharian sa atong Ginoo ibalhin sa nasod nga kining mao nga pagbalhin natuman kini dito sa Roma. Yes. Wala pa tumoner? Okay. Sige, balik ta sa punto. Okay. Gisgutan ni mo Brad Silbert nga kuan nga ang gingharian sa atong Ginoo gikuha sa Israel ug gibalhin sa usa ka nasod nga kining nasod mao ang Roma. Akong pangutana. Sumala sa buhat unusay sa diha nga nagkatigom ang mga apostoles ug si Ginoong Hesukristo. Nangutana ang mga apostoles kang Ginoong Hesukristo. Ginoo, nini bang higayuna igapahiuli mo ang gingharian sa Israel? Sumala sa maong pangutana sa mga apostoles kang Ginoong Hesukristo. Kinsay mo pahiuli umutukod sa maong gingharian sa atong Ginoo nga iyang gikuha sa Israel, ang mga apostoles o ang Ginoo mismo? Okay. Klaro ba ang pangutana, Brad? Both. Kay kung si Kristo ipahiuli niya, mugamit mo siya mga tao.
Okay. Mogamit bisag mga tao. But kay ang instruction sa Ginoo God sama sa Juan 20:19-23, ingon siya nga maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Tagna sa Amos nalimot ko sa bersikulo nga kining gingharian ni Kristo ang simbahan mao ni ang gingharian ni David nga i-restore kay nawala man to. Pero spiritual na nga kingdom, dili na militaristic sama atong kang David. Og mao na ang church si Jesus. Pero dili ni siya king automatic nga sa pagpamilok lang ana humana dayon. Kay proseso man na. Primero gather siya materialis mo to mga apostoles then so pana dia unsa niya napagali is Holy Spirit gipaabot sa adlaw sa Pentecostes kay mo man ni mugiya parang di gyud masipyat sa pagtudlo na dili ma completely apostate. Para masiguro ni Kristo nga kasaligan jud iglesia ang iyang gitukod. So mao na nga din na mga membro nagdaghan na so mao na nga proseso na siya. Hangtod karon gani gapadayon pa ang pagtukod aning simbahan pero naay sinugdanan gyud kanus ang nagsugod. Okay, 1 oras. Okay, Okay. palap nga pangutana. Follow up. Sumala sa akong pangutana nga ang mga apostoles ba o si Ginoong Hesus Kristo mo'y magtukod matod pa nimo both the Son of God and the apostles mo kinindi ang builder. So Sandali. Oh. Og miskot og personal nga kinsa joy sa primary Jesus Christ. Okay. Siya man joy nagtukod sa iglesia pero naa siya kasangkapan nga mahitabo gyud eh. Kung wala ang mga apostol walay magpasakop so unsaon pagkamug na sa iglesia kung Kristo lang. So apil ang mga sakop. Sige. okay. So matod pa nimo imong giusab ang imong tubag nga personal gyud si Ginoong Kristo ra. So ang akong pangutana niabot ba personal si Ginoong Kristo sa Roma o wala? Niabot o wala? Sa akong deliberation ganina wala ko mag-ingon nga niabot og Roma si Kristo. Pero ang iyang mga sakop naay naabot dito. Okay. Si Paul and even Peter according to tradition. Okay. So mooyon ka nga sa Katolikong natuko dito sa Roma dili gyud personal nga ang bugtong anak sa atong Ginoo o sa Ginoong Kristo mo'y nagtukod. Si Kristo natukod niya o nasugdan niya sa Jerusalem. Pero ang niabot sa Roma, ang gigamit niyang kasangkapan nga mo extend dito, ang nakikita na ko diya Paul and Peter. Sa tradisyon, klaro na si Peter apil, hasta si Paul. So mao na nga, ang ilang gitukod dito, ang branch na. Pero nabalhin ang sentro lang kay nang ingon man si Kristo nga ibalhin. Sumunod nabalhin dito mo nang gitawag sa Roman sa Council of Trent. Okay, pangutana. Follow up nga pangutana. Okay. I-quote nimo ang Acts 20:23. Sa maong statement unsa 23:11. 23:11. Sa maong pahayag unsang may katuyuan ni Apostol San Pablo sa Roma? Pagwali mahitungod sa Ginoong Kristo o pagtukod sa gingharian sa Ginoo nga iyang gikuha sa Israel? Parehas ra na kung sabton kay kung mayong kag pagsangyaw mo na pagtukod kay ang gingharian god pagsangyaw na. So kung mayong kag tukod kag gingharian apil lagi ng pagsangyaw masabot na nimo. Kay ang gingharian ni Kristo pagsangyaw man sa kamatuoran. So matud pa nimo parihara ang pagsangyaw o pagtukod. Karon kay si Apostol San Pablo niadto man pod sa Tesalonica aron sa pagsangyaw. Uyon po ka nga didto gibalhin ang sentro sa gingharian sa atong Ginoo. Naabot po siya dito pero ang sentro kung tanawon nimo sa history nabalhin gyud sa Roma kay ang lingkuranan ni Pedro o butog asa siya na namatay asa siya na martir dito mo sa Roma. Unya ang iyang puli pod siyempre naa sa Roma kay dito man siya na martir according to history and tradition nga namartir siya dito. So automatic nga kung kinsa makapuli dito nga bishop, automatic siya ang puli. Pares ba nga kung ang among obispo diri mamatay na o kinsa makapuli niya, automatic siya may mapuli. Sa list of popes giklaro man na nga si Linus ang napuli nga Bishop of Rome, human ni Peter mao na nga si Linus may nakapulis katong daan ni Pedro. Okay, napatay tayo Mr. Moderator. Napa wala na. 3 minutos pa. 3 minutos. Sa pangutana ko na pa may pangutana pero wala na pod. Okay, padayon ta. Sige, wave na lang nako akong Okay. kuan para kay daghan ra ba po kay ta diri.
So, Okay. basin na pa lang mga utana. Daghan pa tayong speaker karon bababahin-bahin lang nato. Okay. Kaya basi makapamahayag pa po niya. Okay, maayong hapon. Daghan kay salamat Brother Silbert Salamat Adriatico kay Dondiano. Pudso. Okay, daghang salamat no sa pangutana sa ato ang igsoon Brad Douglas Mugawa Rosso sa pinili nga nasud giluwas ug pahiuli. Kini mga pangutana mga igsoon para pagtin-aw ra gini sa pagpamahayag karon mahitungod sa tema nga gisgutan sa ato ang igsoon Brad Silbert Dunduyano. Alang sa atong pagpadayon mga igsoon, ato dai ning ihatag sa sunod nga mangutana. Kuan gihapon kana gihapon pinili gihapon. Pinili nga nasud gihapon ang mangutana atong igsoon Brad Idi Baludo. Okay? Okay, unang premise sa aya pangutana. Matud pa nimo ganiha Brad Silbert nga ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo universal kung makailapon. Unya si Pablo niadto sa Roma hinungdan nga ang tinuod nga iglesia Katoliko. Ako unang pangutana. Sa Roma 6 City, Roma 6:1 City ngadto sa 8. Unsa may ning kailap dito ni Pablo? Ang pagtuo or ang pag-ebanghelyo or ang Katoliko? Sumala sa Roma 1:6 unsa may kasulat diha? Ang nakasulat yun ang pagtuo. Wala ko maghisgot og word atong pagbasa nako Katoliko. Pero kanang Katoliko nga word mo gawas lang na siya kung i-describe unsa ning klasya sa pagtuo. Pagtuo ba ni nga para sa mga Hudyo o pagtuo o alang sa tanan? Kung mayong kag tanan mo na universal o Catholic. Sa to ba dili Katoliko? Katoliko kung sabton nga kining pagtuoha para sa tibuok kalibutan. Okay. Kung mabasa nako sa Roma 1:7 nga ang ningkaylap dili Katoliko, kundi ang ebanghelyo or ang pagtuo. Uyon ba ka nga nasayop ka? Dili ko muuyon kung moingon ka nga dili Katoliko kay murag dili na wala ko nakabasa diri nga dili Katoliko. No? Okay. Oh. Kaya wa man ka makabasa nga dili Katoliko sa Roma 1:7. Nganong mingon man ka nga ang tinuod nga iglesia makailapon mo ng Katoliko. Oo, yes. Kay Roman Catholic. Oo. Nga di man din mo mabasa sa Roma 1:7 nga Katoliko ang ningkaylap diha. Now, ang pagtuo na tog Biblia dili kay usa lang ka bersikulo. Ang Roma usa lang sa gigamit nako pag-establish, pagpatuo nga naabot jud dito. Dayon katong pagtuo ang nila nga naabot dito nga Christianity may lukop sa tibuok kalibutan prophetically na nahitabo gina kay universal na magyud ang Christianity karon. Dayon ang pag-prove nga Catholic na siya sabton. Kay kung dili na siya Catholic sa to pa parehas na sa una katong Jewish lang. Jewish religion. Okay. So dapat nga pang tibuok kalibutan na siya, that proves Catholic kung sabton. Okay. Matod pa nimo sabton. Masabot ba nato sa Roma 1:7 nga sabton ba nato masabot ba nga ang kaylap diha Catholic o Roman Catholic or ang pagtuo ug pag-ebanghelyo unsa may nakasulat gid diha? Kanang nasulat, di ba? Ang nakasulat? Na duha na po di mong gipangita. Primero, kanang Catholic. Then, yudugangan na po ni mo Roman. Now, ang pag-prove na ko, ana, dili lang usa ka bersikulo. Ang katulang Roma 1:6 ang pag-establish lang nga, ang pagtuo nga Christianity nga niabot sa Roma, may lukop sa tibuok kalibutan. So, kanang word nga, nilukop sa tibuok kalibutan, universal. O tingali mo yun po nga ang Greek combination mo gamit ag variant word Catholic yun na siya katong gigamit ni Bishop Ignatius, disciple of Saint John. Sumao na siya. Kay kung moingon kag dili Catholic na sama ra nga niingon ka nga dili din na pang tibuok kalibutan. Okay. Oh. So, lagi imo maging ipamugos nga Catholic na. Unsa lagi tinuod nga nakasulat sa sulat ni Pablo sa Roma 1:7. Ato na lang basahon. Basahon na lang nato. Basahon na lang nato. Kay gidungagan ko nimo. Ayaw do. Ang dugang nako diha na sa pag-interpret. Pag-interpret kay kung mo-interpret ko sigurado gyud nga dili tanan na diha sa sulat.
Di ba? Kay kung moingon kag naatanan sulat, nang ano, imo pa mang i-interpret. Oh, sige, lain na lang pangutana. Ito lagi. Sige, di, basahon. Basta di na lang. Thank you. Imo naman ang gikuan. Oh, Sunod pangutana. Uyon pugka nga sa Mateo 21:43 nga ang gibalhin dito ang gingharian. Ang gipasabot uyon baka nga ang pasabot nga gingharian si Kristo na. Mayong kag gingharian, katawhan man na. Then si Kristo ang king. Kaya mayong kag gingharian namang gihari si Jesus Christ. So part na siya sa gingharian. Okay. Matod pa nimo nga naay gisugo si Kristo sa pagbalhin sa sentro sa gingharian. Dayon ang branch mahimong sentro. Yes. Yes. Asa man mabasa sa Biblia nga gisugo ni Kristo si Pablo aron sa pagtukod sa iglesia sa Roma. Ang word nga gigamit nimo mahimong di na ko mabasa pero ang implication na bersikulo mahatag kato kung gikutlo ganina sa Buhat 23:11 katong giingnan niya si giingnan niya si Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Unsaon man niya pagpamatuod sa Roma? Di tukuron ang gingharian dito. Unsaon niya pagtukod? Iwali niya ang mensahe sa Dios. Mo man ay pagtukod sa gingharian. Okay, Then puy-an po. Okay, sunod pangutana. Katapusang pangutana. Katapusang pangutana. Imong gi-assume karon nga si Pablo mismo Katoliko. Di ba? Kay Roman Catholic ang sentro gibalhin sa gingharian sa Roma. Nga si Pablo mo ay gisugo dito. Asa man imo mabasa sa Biblia nga si Apostol Pablo Katoliko? O litra por litra imong pangitaon, ako mo ingon ko dili mabasa. O, Pero dili kung mabasa. implication bisag di ka mukutlo, masabot nga Catholic. Kay ang word Catholic means lokop, universal. Asa man mabasa sa Biblia nga si Pablo masabot nga Katoliko? Tungod kay ang iyang pundok o religion nga gipasakupan dili ni religion nga sama sa mga Hudyo nga mga Hudyo ray masakop kundi maapil ang tanan. Okay. Sunod So mao na pangutana. nga masabot Wala na nga. oras. Wala na? Oh, wala na oras. Salamat. Okay, dahil kaya salamat sa pangutana. Para sa katinawan gyud sa tema karon nga gisgutan sa ato ang igsuon nga usa ka Catholic faith. Mga igsuon atong igsuon Brad Silbert Donduliano. Okay mga igsuon, alang sa di pa tayong padayon no sa sunod nato nga speaker, aniho na ta sa lawak alang sa pahinumdom. Ang atong oras alas 4 untok sa hapon. Ang oras, hatod ka nato ni Engineer Dennis Tenorio, OIC sa PDRRMO, Zamboanga del Norte. Ingon man sa Sweet Judy Cakes and Pastry sa Minaog, Dipolog. Uban sa mensahe, nagbago na ang panahon. Panahon na para magbago. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Luwilier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan sa M. Luwilier, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Basta kwarta padala, mag-M-Luwilier na. Lahat sigurado. Starwax, Starwax, wax. Starwax, Starwax, wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax, wax. Kitang na to the max. Starwax ang #1 floor wax. Dunay waterproof formula. Bisan yaman ng tubig, mabalik ka sinamang salon. Starwax, Starwax, wax. Kitang na to the max, max, max. Starwax
Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa sinina nga ka-bloom sa kahumot, suwali ang Charm Fabric Conditioner. Charm Factor, bagong gumagabloom. Charm Factor, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinina nga ka-bloom sa kahumot. Charm Factor, bagong gumagabloom. Charm Factor, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar. Dili lang puti. Kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sa gumsum sa matag hibla. Mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Dialogo sa kamaturan. Okay, daghang salamat. Balik ta sa atong programang Dialogo sa Kamatuoran. Okay, so di pa tayo padayon sa atong sunod nga speaker. Okay, ato sa basahon ning mga komentaryo at the same time mga pangutana. Kini pa nga pangutana o komentaryo pwede unya na lang, okay na lang. Ato na lang siyang basahon daan dayon katong speaker nato ganiha palihog na lang kog hinumdom sa akong mga pangbasahon diri kay i-summarize na lang unya sa imong kuano nya kung nga na-address sa imong topic ganiha. Okay tato? Para madali na lang po ni siya kay kung hatahan pa nato isa-isa pag komentaryo, madugay man kay tawo oras. Okay. Okay, anita sa atong igsoon Sister Alma Agapay Lakaya, Brother Dunduyano, dili sukaranan nga ang tanang miyembro sa maong iglesia puro na mga buutan. Dili pod tanan do na rapoy salawayon. Kay do na may kaugalingong karakter ang tao isip ikaw sa iglesia. Sunda ang buhat sa inyong pangulo pero kung dili gani makita sa inyong visible head ang buhat ni Kristo, walay pulos ang maong iglesia. Hebreo 13:17. Okay? Ang saman ka nang mo comment ka direct ha? Sige. Sige. 1 minute lang usa ka reaction. Usa ka minuto nga reaction lang. Short reaction lang. Pangutana, tag sa ka minuto. Tios ba ko no? Okay. Abutan, dili pod tanan do na rapoy sa lawayon kay do na may kaugalingong karakter ang tao isip usa ka miyembro sa maong iglesia. Sunda ang buhat sa inyong pangulo pero kung dili gani makita sa inyong visible head ang buhat ni Kristo, walay pulos ang maong iglesia. Hebreo 13:17. Okay. Ang akong tubag ana, murag wa ko maghiskot nga puros buutan ang sulod sa iglesia. Ang akong gikutlo ang Mateo 13:24-30 nga judge kinsa gyud ng mga buutan ang si Jesus Christ dili ako og siguro kamo no kay usahay na may magpakaaron ingnon. Pero ang labing maka-judge gyud nga dili masipyat ang Ginoo ra gyud. Kana lang. Okay. Micah Dump. Okay. Walay laing man luluwas sa langit kundi si Buddha kay siya ang gipadala sa yuta para sa tanan busa angay kita musimba ug musunod sa tinuod nga inaagi ni Misaya Gautama Buddha. Okay, unsay ka-comment man ni Brad? Dili na nako Para sa tanan pero pwede ka mo comment ani kay nagisgot man para mahitabo sa Ginoo. Kung Biblia ang hisgutan, dili gyud na mo gitudlo ng Buddhism. Christianity yun ang gitudlo sa Biblia diri sa New Covenant. Okay. Okay, sunod, samsam sumugat ang pangutana ni Bukod sa Roman Catholic. Kung si Kristo ngano dili man mutukma sa inyong kaugalingon, kay kapablo man nagsugod di ay pinaagi sa iyang wali. Mateo 16:18, si Kristo man mismo ang nagsugod. Okay, reaction na sa nag-comment no Okay. o dili na reaction sa mga apostolo sa Biblia. Okay. Okay, address ni sa atong igsoon samsam sumugat, may kadam, walay lain ang pinili sa Dios nga mao manluluwas katawan pinaagi sa iyang gitukod nga Buddhism. Okay, Jubin Bako, atong igsoon brother Jubin Bako, mangutana ko, kay universal naman, ngano wala pa man matapos sa Mateo 24:14.
matapos man. Well, nanay na nga tuman part pero dili pa gyud ang tibuok kay daghan pa man yung wala makahibalo gyud tinuod. So nagpadayon paghapon ng iyang pagka-universal hinay-hinay hangtod maluko balik sa tinuoda na kung mahuman na. Okay. May kadam sa tinuod wala man naabot si Jesus sa Roma. Kay kung niadto pa siya didto patyon man siya sa mga Romano, Wala ko mga pari og kadagkuan sa Katoliko. Busa dili tinuod nga taga Roma si Jesus, siya ay Hudyo ug siya taga Jerusalem. Wala ko mag-ingon no. Saksi ang mga naminaw. Wa ko mag-ingon nga niabot si Kristo sa Romero sama ni Paul ug Peter. Okay. Tujubin pa ako. Message from Mike Kadam. Natapos naman kay ang gitukod sa Dios nga iglesia mauman ang Buddhism pinaagis ni Propeta Gautama Buddha. Okay? Unsa may natapos. Samsam sumugat. Amen mo gamit jud siya og mga tao nga mga pinili. Nasod 2 Corinto 5:17-18-19 busa kun ang tao nuhat ang daang mga buhat nagpangagi na. Tanawa ang bag-ong mga butang niabot na 18 kining tanan gikan sa Dios nga mao ang nagpasiguli kanamo ngadto kaniya pinaagi kang Kristo og naghatag kanamo sa buluhaton sa pagpasiguli og ang pagpasiguli ang mga pinili nga nasudra. Ang ako reaction ng pinili diha nga kadto nang gisugdan jud ni Kristo nga mao to ang mga apostol tong nagsugod 1956. Okay. From Lia Santiala, maayong hapon ni mo diha sis. Uban sa mga kaubanan diha, Lia Santiala watching. Okay, samsam sumugat, layo raman kayo imong tubag Brad, Catholic dili man tukma. I respect Reaction? your opinion. Okay. Nasir Abu Bakar, samsam sugat sa Islam lang matatagpuan ang tunay na kaligtasan. Okay, samsam sugat sa bag-ong ngalan ra makita ang tinuod Brad dili pod na mutuo sa anak sa Dios nga nahimong Dios sa kalibutan kauban ra ang Islam ug ang INC walay kalainan nila. Okay. Daghan kayong salamat sa inyong mga komentaryo. Pagdugang sa mga katinawan sa atong tema karon nga